Uy, ako na ko tip sa mga tao ito nang. Okay, dungog kaw. Dungog ko marayawa. Kumuha na tumunang. Dungog kaw. Nawin na kita may nang. Amo na yung sukod mo. Ay, rico, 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 ay, rico, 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 ay, rico, rico, rico. Let's go! Dungog kaw ah. Gabi nan fashion dun niya ha. Kumuyag kaw ang kasasaat. Kasusanding ganti. Masakit ha pangatayan, hindi mo na ko kalasahan. Sakit at ay biyag na naman. Uy, indadayang. May tako malama. Ay, di yung kutwi. Pila na ko ni nagpangasawa kay mo. Sa di ko no kakausan. Pasalan mataas ko no insusukatan. Inda, ayaw na ko malama. Ayaw na ko masusa. Dumatong dain wakto. Dumatong dain adlaw para kay mo. Sinmakunot dakaw. Nasa, di na akong kareya. Ang papanahon ko. May ta, pakain ka. Pagbanding nga dyan kami mga barkada ko. Ah, biyad to. O sige, kamaya. Ay naku na sa masusa. Usog na kami katan. Ah, okay. Sige. Enjoy. Ay, wait. Bangkaw makauwi, uusway ako ready, bye. So, inclusive ko na lang doon ang sapatos, okay? Ha? May ta, pakain ka sa... Why? Managay sa bako. Enjoy!